Pinatumatay, sayang may sabuhay. Delikado yun, tumamat na mata kaya. Paano tumatam? Ay, mabulaga. Sukatam no ka matababoy na. Madungkait nuang. Matik makita pero kung na mangbibisip Kaya mo lalaw binikata. pinagkitam no ka? Nya. Sukat ang tikwa, matatar siya. Aray! Aray! Buisit ka! Kasakit mo. Nilaki di ato yung lalaingon. Siya puntig martilyaw. Siya kagagam. Siya manag ka, martilyaw. Sige mga tamot. Ay, amin na tabiyag mo na. Wala. Mga tao. Naglig kasi karot ko lang tikwa nagrasa na. Ligkas kasi. Tapos siya martilyaw, siya kagagam. Ang kalanganin ka makataulo mo. Ang bak, lansa. Di pero Ate, ba naman duwain ta tikwa na ta mutay tikwa na pagtarayan na. Asi di gunay! Idikit mo ta. Matin na ka di bariya ka raw. Dikit mo Hindi kasta. ka mo. Kistahaw, di kahit. Kasi tano aja Ay! kulungan payek, di ba madinong di pa Hindi. pagkautan Hindi na tayo, baka pusa. agkurang. Agkurang. Anak sa mga kurang nagadumayo kita ni. Eh, atatansi tayo ni, awan libil. Nyawa ti tatansi. Oh, ya tayo yung ura nga tao. Nyawa napaparamig mo, di na makakatang tansi. Kulong. Tukaw natin ba di nga kulungan ti piya. Roman style lagi to. Wow. Nabasa ka ta di libro. Ta kasta. Asidog mo lo kasta amoy. Ngayon pa tamon. Da pagsirikan angin ya. Uy, awan aglangot mo latakin mo di. Yan. Ah, Gwapo, glintig niya oh. eh, di lang. Napay. Nauna ka ta. Nagtapitaw mo, tingala ma. Eh, kama. Wala nga, pisak pay. Atanay, mabalin na dyan. Nagkatong lo na yun. Kita mo ko ron, yung pagsatan, di ba wasak? Bawasak? Ato. Bawasak ka ron. Eh. Basta masay, tato ito na. Basi lang. Basi lang. Kasi ba naggulo ka pang ibabayag ka mo eh. Basi lang muna ayo. Sige ha. Wala ka ron. Ta, sige pa. Ta. Ta ka man eh. Nagtay mo na bunang ate kami kanino ate ya. Yamot ko. Bunang ni Dante, nakamod mo dahil. Tayo ka ma'am. Abi, gamak mamag ko lang Ito na eh. Adi tansina na eh, sungod na tansina kay. Hmm. Dilawin dan to man natin bratan. Madi umabot ata boy. Talmag ka ha. Oh, Madi umabot ata boy. mo kataramid mo ko. Oo, ano tumapon na eh. Ba't lang na eh. Diyan, ay kamangkin di dos ate na eh. Di mo sa. Tama. Dos. Discord dati na dos. Oh, nulo na. Oh, no na. May sabon. Mabal mo na tata may pukpok. Kung nagalangan naman ito lang sa ngayon ito mo. Adi mo ta ka na mo ta. Ata na daw na eh. Taulo na nga, matadam na. Takulog. Mabitak. Kabita ka na talaga. Uno media ta. Uno media. Adi ni, ta ko katanay agita lumat ta. Taunag. No. Taunag. Ate na eh. Ata, sure, munog. Ang luloko ka saan? Nyakar umaw. Ata, amo sa malagyan nan ati lang night sa daw. Kapit ta na eh. Uno media, kita ka. Adi ni, uno Ay, oh. Uno ata, adi ni, uno media. Adi mo uno media. Amo ka, Ata. Para mo lang aja. Talog. Isa ba na tatay tayo pa ito eh. Akumpay ni kabit tayo. Talo oras sa ito yun, ipinanalpas to kaulaan nga naramida eh. Ito lang aning kanya. Nay, ang ka sumabit. Ta. Ati pa may isa. Uno video pa, kita ka bita. Katalangan na yun, nay, mabuhay ka dito naman eh. Isa mo niya, dos sumay. Ang gurnay. Ano, langanan na kita yun eh. Oh. Barutan to atan ni. Barutan. Ano na ata? Burburin. Bita-bita ako. Nga mo kami tikap, tabi na ma. Bay pa natatan, suportahan nata. Hindi na magango. Naunog pita na eh. May santo lang nato yun. Mapantaw na. Kainan? Duwa. Dua. Damdaman to man Ati ata ang na. nga na eh. Ato ko Oh, kisa ba matatay. ata ko matatay ting kuam. Pag
talaga. Nagparang lang eh. Lang, pisit lang. Mutin mati bu. Okay sa ba? Dapat pahabol naman. Saman. Yang mau. Pututo mo, hindi ka natin natikwanan eh. Natin natin nababala. Kailangan ko ito agad. Matindog. Bawa sakpay. Tingnan na eh. Ay, sanaan. Tingnan ko. Sino? Kita mo ah. Hmm. Sika mo balatan na si kami tini oh. Discard sa amon ah. Luwing kita magkadya baba. Nga tao. Aray ko. Yay. Pinulog mo ito na eh. Bawas. Sa sarili, sumba na, wine na mula dito. Damang na sumba na. Wala nga na. Why? Perfect. Lang. Yakin, tiba sa'yo. Hindi mas kapag ginuha natin ay. Pumaka mo ito matilog ako. Ito na niya. Kasi sigurado pa di pantay. Gata, kasi lalawa di yung gata. Ah. Inyog, inatanggal. Niyog, inalunang. Ay, Oh, perfect. unaw. Unaw. Hmm. Dosata. Ay, dos. Kulang ah. Sa banet tuwing. Bulbulim na latta mo. Kapag nalpas mata namin dumaon, ayusin matan. Nya pagas ka mo magdang ko martilyo. Sa ulom. Martilyo mo na. Nagtanggan ka ulom. Gamito mo na. Nay. Matik pa pantay Brad. Tayo. Nya, kita ata 0.5 bata. Tumulong ka dyan eh. Kulang ah. Bayanan na ka. Bayan. Mga kasi taga-video. Ta. Hindi pulong ni Uncle Erning ata. Eh, kumay. Until na gano'n eh. At Ta. Pulong na kay Nangkil na. Wala ka. sakto ko malaw. Di update Domingo. Pangay simba nagsinara kay Jai. Simbaan. Nagkasara. Siyempre picture dala kita ng duwan. Oh, sa deo. Iyo apay siyak taga-pukpuk. May hati niya. Fire. Nakatay mo. Pero may mga ingangana. Tinggal to, kata ito. Dugyot. Putik ko raw. Mas lu kami tinuang wa. Napudaw. No, nagsa. Baga, kapag Tilangan nun eh. Tilangan nun. Nandamata. Nag. Nati pa lang. Mga menos sa. Ta. Kan? Tinggal to ka? Bala. Alam ta mitro. May sa. Oh. Ano alanganin natin? Dali, mabalay natin Yung eh. tinggal ko dyan naragrag. Nandaman to aja yun. Uno. Excuse me, wait, Felix. Yun. Hindi man lang, bangin lang. Tuyin na ney! Pagsdikan! Pwede na may matitoy. Yung laki din. Nadi ati ko, kasi nalasi tayo, na may matati ko, may sa kayo na kung nadagaraw. Kalang kalang, naragrag ka dyan eh. Iragade. Nay, buti ka matandim say. Dati kong buto. Nay, dapat pantay ata ha. Akong pagsurutan na yun. Ay, braka, dyan to mo lang Ay, dyan. mama, iasit ko yung pasito na yun, iatasok to. Ah. Kanya ako nagatayo magigum. Matandanagan. Naroon, tamang munod ka ta na eh. Kasi na kung makataktan mo iya. Nay. Hello? Pinito mo ito, isa may sabuhay. Delikado yun, tumamat yung mata ka dyan. Ang paano ito mga tumatam? Ay, mabulag ah. Sa katam no ka matababoy na. Madunggay, nuwang. Matik makita pero pag na mangbibisip Kaya mo binigata lalaw eh. pinagkitam no ka? Nya, Sukat ang tikwa, matatar siya. ang dakkulan. Lamata ng kalakwa dyan ah. Sige, bagam. Kita agbibuya dyan. Pag wala na ka. Tine, may sabi na eh! Damato yung mic. Tumukuha tine. Tinisting nila karon tikwa nang tagkisa lang Nangatag amo. Pwede umabot 20 minutes mo. Malpas nung katagusin ah. Tagtagar ka. Kameraman tayo ko rin.
Sasaw nila. Sumumbat na yung laki Erneng. Ito may naman na na. Ito taga rin dagi jayo, nagbibusi dagi jayo. Ito ginay. Akong video ta. Oh! Sige na taga rin! Akong video yung takay ba? Nasa mo ba mo ni tatay ko? Ako na naman. Tawas mo. Kasi sino naglansa? Tawas mo gamit. Yung unig. Sino naglansa? Pabulot, pabulot. Pati mo kukuha na na. Talang na eh. Ay. Mapagkutan eh. Makita yung video ni. Palpak. Ada. Atan? Guy? Yung parabaw lang agad. Sino nagpupukti yaw? Mati taga rin. Dito magmamay di sa malasaw, tal-tal na nagpupukto. Apa niya connect na di martulyo di tal-talang. Yung martulyo ang pagay. Ito, naglapad ataw. Unta. So ata di ko anan din siya ati guys. Tipti-tipti, kuha man natin. Lansa. Nagkagaramping ito tayo. Taga rin dyan. Dapat gamitin mo tayo. Kuha, unang miga. Dami kong maputat na naman ay. Oh, hindi. Tumulong ka tayo na eh. Mamag ko rin. Nagtagsin na. 70 kilos na naman.